Okay, so dirita karon sa lecture 54 mahitungod sa progressive sanctification. Akong basahon ni mga kaigsuonan, they who are once effectually called, okay, actually section 1, no, sa chapter 13 sa Westminster Confession of Faith. Akong basahon, they who are once effectually called and regenerated, having a new heart and a new spirit created in them, are further sanctified, really and personally, through the virtue of Christ's death and resurrection. By His word and Spirit dwelling in them, the dominion of the whole body of sin is destroyed, and the several lusts thereof are more and more weakened and mortified. And they more and more quicken and strengthened in all saving graces, to the practice of true holiness, without which no man shall see the Lord. So, ang pasabot niya nga duna kini doktrina nga gitawag nga sanctification. Nga ang tanan nga gipanagtawag o tanan nga gi-regenerate, meaning gipakataw pag-usab, no, gihatagan ang maong mga tao o bag-ong mga kasing-kasing o bag-ong espiritu, no. Dunay bag-ong kasing-kasing o bag-ong espiritu nga namugna diha sa sulod nila. So mo ni ang nahitabo sa tawo nga gitawag o gipakataw pag-usab. Dunay bag-ong kasing-kasing o bag-ong espiritu, and are further sanctified, meaning kaning word nga further meaning gawas atong naay bag-ong kasing-kasing o bag-ong espiritu, do na pagi sanctification, do na pagi pagbalaan kanila. Unya ang pagbalaan is real ug personal, no? So real, dili nga imaginary, dili nga igo lang istorya-istorya, dili lang murag dunay atong himuon para makasugod na nga mahimutang balaan, kundi dunay breakthrough sa pagkabalaan, no, sa tao nga gitawag sa Dios. And personally, meaning nga dili kini ingon nga ang pagkabalaan di lang ingon nga, of course dunay kaning collective nga holiness. Mahisgutan ka na, labi na sa panahon nga mohisgot kita sa Doctrine of the Covenant nga ang dunay collective nga holiness, once sa holy ang amahan, inahan, holy usab ang ilang anak. Lahi ka na ang ginamin diha. Dinhi is personal nga holiness, meaning sa diha nga ipakatawo ka pag-usab, dunay personal nga holiness nga imong matagamtaman. Unya kini nga holiness through the virtue of Christ's death and resurrection, dito gyud mo mubalik sa kamatayon ni Kristo ug sa iyang pagkabanhaw. Dito gyud mao kadto ang gihimong ground nganong ang tao mahimong holy. So ang holiness mao to ang gihimong rason nganong kita gitawag nga mga holy, mga balaan. Katong iyang kamatayon, mo to'y nakapahuli ka nato. Mo ko to'y naghatag sa ato og pagkabalaan, katong iyang resurrection from the dead. So gibanhaw siya gikan sa mga patay. So therefore katong iyang pagkabanhaw mo to ang hinungdan nganong kita gipanagbalaan karon. So dunay na siya automatic, no, dunay immediate nga effect. Ug ang rason tungod ni adtong iyang gihimo sa cross, ug ang iyang pagkabanhaw gikan sa kamatayon. Now, dunay gigamit ang Dios by His word and Spirit dwelling in them. So, dunay
Espiritu Santo nga naa ni puyo diya sa sulod nato, no? Now remember nga atong kasing-kasing dautan, ug ang atong kasing-kasing is old, o girenew ka na, gihimuan og bag-ong kasing-kasing of flesh, no? Sa una, dunay rock, dunay stone, murag stone ang atong heart, stony ka na, murag usa kita kaning istatwa nga ang heart is stone. Pero sa diha nga kita gihimo nga gipakataw pag-usab, dili na nga stone, di na stone nga heart, kundi heart na sa flesh. Doon na nay kinabuhi, doon na nay kaning mo pump na ang kasing-kasing ni ana, doon na nay kinabuhi ni ana. So therefore, mo respond na kini sa call sa Dios. Now, how does God call his elect? He calls his elect by his word and spirit. Na sa iyang pulong, no, ang pulong sa Dios, dili lang kay sa kanang word as a decretive word nga gikan sa didto sa infinite and eternal nga being sa Dios, ipakanaog niyang iyang word nga ikaw kinahanglan mataw ka pag-usab, ikaw kinahanglan makonvert ikaw. So dunay word gikan sa Dios to command sa imo nga mataw ka pag-usab. Kung dili do na pay spoken word of God, kaning written word, that is kaning written word, preached word of God, gi-preach sa preacher, ug magalpanglihok niya na ang Holy Spirit. So makita nimo nga mo gamit siya sa gospel, sa pinaagi sa preaching of the word. Og didto diha gi-apply sa Holy Spirit, no, ang work ni Christ diha sa preaching, diha sa during the time nga giwali ang pulong sa Dios, diha i-apply. That's why ang justification na diha no, diha sa during the time of preaching, dili before or dili afterwards, kundi during the preaching i-apply sa Holy Spirit ang work ni Christ. Sa 1 Corinthians 6:11, ang death and resurrection ni Christ, mato diri, and such were some of you, but ye are washed, but ye are sanctified, but ye are justified in the name of the Lord Jesus and by the Spirit of our God. So the moment nga ipakataw ka pag-usab, i-apply diha ang redemptive work ni Christ diha sa maong panahon na the moment of your conversion. Now sa Acts 20:32, and now brethren, I commend you to God and to the word of his grace, which is able to build you up and to give you an inheritance among all them which are sanctified. So, a word of his grace. So, kanang building up sa iyang katawhan, pinaagi sa word of God, preach word of God, and to give you an inheritance. So, diha niya ang spiritual inheritance gipakita. Philippians 3:10, that I might know him and the power of his resurrection and the fellowship of his sufferings. Meaning, dunay atong communion with Christ, dunay atong panaghiusa kang Christ sa iyang suffering. When he suffered, so as if ni suffer usab kita kauban kaniya. When we suffer in our present life, kadto extension sa suffering ni Christ, murag dinhi ni suffer kita kauban ni Christ, being made conformable unto his death. So ni namatay si Christ, namatay usab kita kauban ni Kristo sa iyang kamatayon. Romans 6:5, for if we have been planted together in the likeness of his death. Now remember, notice, we are planted together. So meaning, sa dihang namatay si Christ, of course wa pa ta ato na tao, wa pa ta naka-participate atong panahon na, but ang essence mo ni nga sa atong panahon sa conversion, no, ni participate kita dito, ni balik kita dito
sa 33 AD. As if gibalik ta sa time, murag dunay kung baga murag dunay time machine nga mi participate ta didto, no, in essence kauban kita sa iyang namatay kita kauban ni Christ. We shall also be in the likeness of his resurrection. So kanang word nga likeness, ang meaning ni ana nga death and resurrection, dili nga burial and rising again from being buried. Dili muna gina Romans chapter 6 muna ay gina cite nga text lagi sa atong mga Baptist nga mga kaigsuonan as if ang mong bersikulo naghisgot sa burial o sa rising again from being buried. Dili na mo na yung meaning sa text, kundi his death and his resurrection. So ang death, sa sinamatay dito, nagbitay siya sa cross, dito tagi lubong dito, kauban kaniya sa sa iyang crucifixion. O sa diha nga na resurrect siya, na resurrect kita. So muna likeness, so dunay similarity ang nahitabo kanato sa nahitabo kang Christ. Verse 6, knowing this, that our old man is crucified with him. So, tanawa, wala mo our old man is buried with him. Kundi crucified with him, that the body of sin might be destroyed. Distraction sa sala. Diri mo musulod kining doktrina sa sanctification. Nga ginamortify nato ang body of sin. That henceforth, we should not serve sin. So muni ang doctrine of sanctification nga kita dili kita mus manilbihan, di na kita mahimong mga servants or mga ulipon sa sala. Kay why? Because Christ died and he was risen from the dead. In that likeness, ipakasama ang atong change, ang atong participation dito sa iyang death and resurrection. Now, the dominion of the whole body of sin is destroyed. So ang pagdominar sa sala na distroso. Dinhi kung ni nawala ba? Okay. Okay ra, okay. So, matod sa John 17:17, sanctify them through thy truth. Thy word is truth, meaning nga atong sanctification naa sa word of God. So, dili pwede nga separate or dili pwede nga walay word of God. So ang sanctification sa believers naa gyud sa word of God. Ephesians 5:26, that he might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word. So gipakasama kita sa washing of water sa diha nga gi-sanctify kita. So ang atong sanctification naa sa word of God. Ang word of God is sometimes gihambing kini ingon nga water, sometimes gihambing kini ingon nga fire. Sometimes ang word of God is likened to a lamp that lights our feet. Now in this verse sa Ephesians 5:26, gipakasama ang word of God sa water, sa tubig. Na sa ang tubig siyempre dili lang kailinon kundi hugas usab kini para sa hugaw. 2 Thessalonians 2:13, but we are bound to give thanks always to God for you, brethren, beloved of the Lord, because God hath from the beginning chosen you to salvation through sanctification of the Spirit and belief of the truth. So ang
doctrine of election nga ang Dios nagpili sa iyang mga luwason, gikunik ini sa sanctification. Dili pwede nga ang usa ka tawo nga muingon nga siya luwas and yet ang unsanctified sa iyang kugulingo. So ang sanctification real kini nahitabo sa tao. Dunay panahon nga dili kinahanglan nato bation. So dili kini ingon nga subjective, dili ingon nga sa dihang tao sanctified pirmi nato na nabati o na feel o pirmi nato murag pirmi ta aware ni ini whether we like it or not, unsa ang objective nga nahitabo ka nato, sometimes di nato masayran. Sama ba sa tao nga natawo sa kalibutan, pananglitan ang so atong isgutan ang birth, no? Ang new birth, same ang new birth nga ang new birth, ang tao nga bag-ong natawo, ang natawo pa usab, dili siya kaya, di niya kaya nga magpakatawo pag-usab. Ang iya na lang is aware na siya sa palibot niya, no? Aware na siya sa gospel, aware na siya sa reality of sin, aware na siya sa reality of the Savior, aware na siya sa tanan nga butang. Kanara, pero nung ka nga aware siya nga natawo siya pag-usab. So, ang tao nga natawo sa unang pagkatao mo gihapon, no? Wala kita na aware nga natawo ta sa kalibutan. Uy, natawo na ako, ganiha wa pa ko matawo. No. Ang ato lang nasayran sa diha nga nahigmata ta sa kalibutan, mo na nga nahibalo kita nga duna day light, dunay inahan nato, dunay mo pasuso ka nato, dunay mo feeding sa ato, dunay mo diaper kanato. Kanara ang atong ingana lang ang aware kita. Pero wala kita na aware the moment nga nataw ta, wala. No? So mao gihapon ang sanctification. Dili ka aware ni ana nga uy kini ganiha di pa mo ko sanctify karon sanctified na ako kay murag na ni-feel ko warm o ni-feel ko og murag hubog ko or unsa bang imong gi-feel. No, dili na siya. Ang imo lang aware ka na, no, about your Savior, aware ka na sa gibuhat sa Dios sa imong kinabuhi ug nakasabot ka na. So kana sometimes sa atong kinabuhi do na man ebb and flow, no dunay bay taob hunas sa atong kinabuhi nga sometimes ma-feel kinato ang kining emptiness. Sometimes discourage kita, sometimes wala kita walay kita encouragement. Pero wala nagpasabot nga wala kita na sanctify. Ang sanctification there is an objective state or condition. Nga wala kini mo depende sa atong feeling. No? Mukurug-kurug ka o speaking tongues ka, dili mo na mahitabo ang usa ka ang sanctification kas-uban usab sa justification. So diha na lang dunay recognition nimo sa mga butang espirituhanon. So therefore usa ka na ka-sanctified. So dinhi ang election gikunik kini sa sanctification. So way panahon nga aware ka nga di pa ka elect, no, elect you are elect from eternity, then natawo ka, wala ka lang kahibalo nga elect day ka, diha ka na nahibalo nga giluwas ka na ni Christ, gitawag ka na pinagi sa ebanghelyo. So dunay mga epekto ang sin sa ato. O usa ni ana kaning last kaning mga kailibgon, pagpangibog. Naunsa man kining pagpangibog? Now sa ato, kasagaran sa ato ang atong pagsabot niya ng kailibgon is sexual attraction between between opposite sex. Pero ang kaning word nga kaibog diri sa Bible, dili lang kay diha rataman. Kanang lust of the flesh
kung imong tan-awon no, sa Old Testament, dunay panahon nga ang katong sa diha nga mga Israelites ni kuha na sila, ni migrate na sila paingon dito sa Promised Land. No, they were coming out of Egypt from the house of bondage to the Promised Land. O sa diha nga sila, naa na sila sa desierto, naa na sila sa wilderness, sa desierto. In fact, sa desierto, lahi man ang wilderness ka sa desierto. Sa desierto, wa nagitanong. Sa wa nagitanong, usahay mo ato sa wilderness, usahay. Na mga tanong usahay, pero usually ang ilang yagihan is semi-desert nga mga lugar. Way mga tubig, uhaw kaayo ang mga tao atong panahon. Og sa diha nga medyo nahurot-hurot na ang ilang mga konsumo. Nahurot-hurot na ang ilang baon, no? Kay wa na sila panahon nga ang ilang mga kanding, ilang mga karnero mo sige sunod-sunod sa ilaw sa mga anak sa dalan. Ilang gina take care, ginaalsa samtang naga kining naga baklay sila, nagalakaw paingon sa Promised Land. Nahurot ang ilang consumption o ang nahitabo ni ana is medyo kuan na lang ang ilang gisaligan karon ang mana. O samtang sa mana na napulan sila o dito nagbagot-bot sila no na sila murmuring against Moses, against God. Ug ang ilang mato diha, they lasted after the flesh sa Egypt no. Unsa ang ilang pagkaon sa Egypt, ilang gimingaw sila. Ni ano doon na sila last sa flesh sa mga hayop o sa mga sa manok or sa unsa ang ilang maihaw sa Egypt. Doon na sila pagpangibog. So kanang lust of the flesh, gihatagan sila sa Dios og mga kining whales sa dalan. Gipadala ang hangin, ya na whales no. Di wala to gihatag sa Dios ingon nga mura og blessing sa ila, kundi partly blessing pero sa mga unconverted nga mga Israelites sa katuka curse. Nga pag-abot ana nila kanya-kanya og dako sa mga quails, kanya-kanya og ihaw, unya luto ana sugba nya matod pagani wa pagani mahuman og kining usap sa ilang baba ang kaning quail, ang karne mukuha na pug ingana ka na kuha na sila karon na medyo nagutom na sila, naglast sila sa flesh. Now, sa throughout the New Testament, nahimo ka na nga pagya kaning lust of the flesh. Nga ang meaning ni ana nila rebellion against God, no? Ang lust of the flesh. Ang meaning niya nga lust of sin, na the craving to return to sinful life, the craving to return to a non-sanctified life, the craving to return to a unredeemed life. Muna ang lust of the flesh, ang craving to return to Egypt, no? Egypt is called the house of bondage. So every time nga ang tao magpakasala, kanang mapintal sa pagpakasala ug medyo every time nga ang sinfulness sa tao, ang iyang unod, ang iyang corrupt nature mo desire sa pag kinabuhi ingon nga dili Kristohanon, ang tawag niya na sa New Testament is lust of the flesh. Okay, so atong confession, unsay giingon sa confession nato, the dominion of the whole body of sin is destroyed
Ang i-destroy dili whole body of sin kun ang dominion. Dini ang atong amo sa una ang sala or si Satanas or ang pagkasala may atong amo ug ulipon kita kana ang gi-destroy ang amo, no, ang mismong dominion sa pagpakasala. Pero dili ang sala mismo kay wa pa na destroy ang sala, mo nang last nga i-destroy unya ni Christ panahon sa pagkabanhaw ang sala ug while niya patas kalibutan naa pa ang sala, naa pa corruption. Pero ang dominion mo i-destroy, meaning wala na tay amo didto. Mura ta og mga if you have read the story about Negro slavery in the United States, sa diha nga ang mga itom wala pa gi-emancipate sila ni Abraham Lincoln. Wala pa sila gi-declare nga gi-liberate na sila. Sila ang ilang naandan mo nga naandan nila nang uban sa ila kasagaran na tao dito na sa American plantation na tao sa ilang mga sa ilang mga plantation, sa ilang mga balay sa mga amo nila, mga masters nila nga mga puti. Pagkatao nila ang ilang naandan nga naay mo mando sa ilaha, ilang naandan nga dunay mga buluhaton permi niya ang ilang naandan ko ang gyud rigorous ang ilang trabaho, walay pahulay halos. Naandan nila nga dili sa libre ang ilang linihukan. Now sa diha nga sila, no, the time nga si Abraham Lincoln nagproclaim sa liberty sa tanan nga slaves. Giproclaim niya nga gihimo niya gi-criminalize niya ang slavery. Ang tanan nga slaves karon, tanan nga slaves free na, libre na. Napagawas na sila. Ang problema kay wa sila kay baluon sa ilang lihok. Okay, so ang ilang amo gipagawas na sila gikan sa ilang pagkaulipon sa ilang mga amo. So gawas na sila. Ang problema karon, di na sila kay balo mo may mo mandar sa ila kay mo man ilang naandan gyud. No, maglisod sila pag kinabuhi. Sa bagong kinabuhi karon nga wa nay mo mandar, wa nay mo latigo, wala nay mo musugo. So ang gidestroy ni Abraham Lincoln, no, ang kaning kuan lang pagkaamo, pagka-master sa mga puti. Mula gidestroy, wa siya gahom para mo destroy sa kana bang bagong realization nga dunay bagong kinabuhi anak kay tao man lagi si Abraham Lincoln. Namo gihapon ang Ginoo sa ato, gipagawas kita, no, gilingkawas kita, no, nawala na ang slavery to sin. Problema kay naagihapon kitay nature sa pagkasala, naanar kita sa pagkasala, no? So that's why dili kita kahibalo unsay atong lihok unless kung kita maminaw sa pulong sa Dios. Unless kung i-tame ta, no? I-tame ta. Muratag mga wild animals nga nawad na ta sa atong territory, ni atas bagong territory, pero i-tame pa ta sa Dios. At least mahimutang ingat, ginapaamo kita. So kana ang nahitabo kanato, ang gi-destroy ang dominion, ang slavery nato sa sala. Pero ang ato mismo nga habit, mo una ang wa gyud totally ma-destroy kay ang kana ma-destroy lang na siya pero hinay-hinay ang mortification ng anak, no? Akong basahan Romans 6:6, knowing this, that our old man is crucified with him, that the body of sin might be destroyed, and henceforth we should not serve him. So ang body of sin, meaning the body, muna dominion of sin, i-destroy ka na, unya dapat nga di na tam serve ni ana kay gi-destroy naman kana. For sin shall not have dominion over you,
For ye are not under the law, but under grace. So kana karon ginaawhag kita, gidistroso naman ang atong amo, ang atong pagkaulipon dito, wa naman kita talikala, wa na may shackles, wa na may kadina nga naggapos kanato. So gihatagan na kita karon og lain nga habit, lain nga trabaho, og dunay direksyon kanato nga bag-o aron atong i-accomplish. So Galatians chapter 5:24, and they that are Christ's have crucified the flesh with the affections and lusts. Now ang kuan diha gi himong himplo or gihimo nga talan-awon mao ang crucifixion ni Christ. Sama ni ana gi-crucify nato ang lust sa flesh, ang affections. Kanang affections paghigugma nato sa sala. Ug ang atong kaning atong lust, ang atong pag-crave sa sala. Mo'y gina-crucify. Romans 8:13, for if we live after the flesh, ye shall die. But if ye through the Spirit do mortify the deeds of the body, ye shall live. So, kana ang pasabot niya, kanto mga tao na ingon nga ako kuan man ko naa na ko eternal life, no? Naa na ko life eternal kauban ng Dios, assurance of salvation. And yet wala na crucify ang ilang affections ug lust sa pagpakasala. Ang kana nga claim lang kana, taman lang kana sa baba, wala gi assurance nato nga tinuod kana nga claim. So therefore mamatay gyud ka ng tawhana kay siya sa tinuoray lang, wala gyud moagi og tinuod nga conversion. But if you through the Spirit, now dili through sa ato, no, it's not through our strength, it's not through our ability, but through the Spirit do mortify the deeds of the body, ye shall live. Ang Holy Spirit mo'y pirmi mortify. Kanang word nga mortify, no? Ang but pasabot na ginapatay niya, ginakill niya, ginapatay niya ang maong lust sa pagpakasala through the Spirit. That's why gikinahanglan nato ang tabang sa Holy Spirit, kay kung ato lang wala gid kitay mahimo. Now, mato di sa atong confession, the several lusts thereof are more and more weakened and mortified. Now, kaning weakened meaning gihimong weak. Giwad-an og kusog. So mura siya og usa siya ka animal sa sulod nato nga once nga i-feed na siya, ginapakaon, mo healthy na siya. Pero once nga dili na mo pakaonon ang maong lust, siya maluya. Maluya o sadyang luya siya, mag-anam og kamatay na siya. Namura na siya og cancer sa lawas sa tao. Ang cancer, kinahanglan patyon ang cancer aron nga mapatay ang cells nga ang cancer. So ingana pod ang kaning lust ug ang kaning body of sin ang kaning lust sa pagpakasala, murag cancer, kinahanglan patyon na siya. And imato diri, and they more and more quickened. So more and more weakened and mortified, pero more and more quickened and strengthened in all saving graces. Nakarang day, wala nagpasabot sa lust sa flesh, kundi sa mga tao, kanato, mga Christians. We are more and more quickened. Murabag ang awareness nato, ang atong life manggod,
is kuha na siya. Sometimes ang pinaka lowest level sa atong life is naata sa pinaka medyo ang naghatag sa ato na lang o kinabuhi ang atong ang dugo na lang o niya na ay pitik sa atong pulso pero wa pay kusog. Now, naay life pero gamay ang life. Pero the more nga naay nurturing sa ato, gina-hydrate kita o gina-feed kita sa atong ospital usa na ni ana ang pagbutang og mga kining kung wa kay dugo, kung ulang kag dugo, transfusion sa dugo or naay kining sa tawag ani kining unsa na Pastor Gabi? Dextrose. O dextrose. Oh. So naay gikan sa dextrose, mag-anam kita og kabaskog. So mo na ang principle sa life. No, ginaanam og quicken, ginaanam og pabaskog ang atong saving graces. So ang atong saving graces mura na siya og kaning cut or part sa cake, no? Na usa ka part mo ni usa ka grace o usa ka virtue, Christian virtue. Lain nga portion, laing Christian virtue. No, sometimes ang uban nga virtues nato mo'y unang ma-mature. No, ang uban nato nga virtues, ang uban nato nga characteristic as Christians ma-mature. Niya sa uban nga virtue, sa uban mod nga mga characteristic, sometimes maulahi og ka mature. That's why ang uban sa ilang giving pananglitan sa church, ma-mature sila sa giving pero sa ilang kining kasuko, dali sila masuko. Or vice versa, ang uban medyo diha na mature sila sa ilang kaning sa ilang kaugalingon emosyon pero sa uban immature sila. So ingana no, so ang monay saving graces nga diha kita ginamatuto, gina-grow kita, ginapatubo kita, ginapalabong kita sama kita sa tanom nga tanan nga mga sanga no, gina-nurture, ginapalabong. Pero sometimes ang ubang sanga weak, no, ang ubang sanga nato strong. So muna yung mga saving graces. Colossians 1:11, strengthened with all might according to His glorious power, and unto all patience and long suffering with joyfulness. Ephesians 3:16, that He would grant you according to the riches of His glory to be strengthened with might by Spirit in the inner man, that Christ may dwell in your hearts by faith, that ye being rooted and grounded in love may be able to comprehend with all saints what is the breadth and length and depth and height. Verse 19, and to know the love of Christ which passeth knowledge, that ye might be filled with all the fullness of God. All the fullness of God. So muna'y atong goal. Mo'y goal sa sanctification. Nga ang tanan saving graces ma-strengthen o ma-quicken, mo-grow diya sa Ginoo. To the practice of true holiness. So kanang will nga practice, dili ensayo, dili ang meaning niya na ensayo. Meaning niya na is application of true holiness. Naana sa practicality sa atong life ang true holiness, without which no man shall see the Lord. Naada sa 2 Corinthians 7:1, having therefore these promises, dearly beloved, let us cleanse ourselves from all filthiness of the flesh and spirit, perfecting holiness in the fear of God. Hebrews 12:14, follow peace with all men and holiness, without which, meaning without holiness, with no man shall see the Lord. So nganong gikinahanglan as requirement ang holiness para makakita sa Dios? Kay apil na sa sanctification o
kana buhat na sa spirit kanato, dili atong paningkamot na nga maabot kana sa ato, kundi the moment nga makonvert kita, apil na sa grasya, sa salvation nga gipaambit kanato nga walay atong contribution para na atong makamtan na siya, kung dili kana purely by the grace of God lamang. I-recap nato mga kaigsuonan nga dinhi mo kani ang sa tulip, kanang TULIP, no, kanang 5 points of Calvinism, mo kani ang perseverance of the saints, no, nga ang tao nga tinuod nga elect, tinuod nga Christian, tinuod nga gipakamatyan ni Christ, tinuod nga dunay work sa Holy Spirit kani irresistible nga work, kana siya mo persevere gayud diha sa kamatuoran, diha sa pagpangalagad, o mo persevere gayud diha sa iyang life ingon nga balaan, no, na perseverance dili iyang kugalingong paningkamot na, of course apil na sa grasya sa Dios, apil na sa gigrant sa Dios ang strength para makapersevere kita diya sa kamatuoran. Any question? So, kanang unification. Ang iko bang ginaminana ka naman kini i-set apart o aggressive? Ang meaning yun sa sanctification is to set apart, to be set apart from ordinary uses. Muna ang meaning. That's why ang Diyos is the great sanctified one, the great other, or the ultimate other, matud pasuban tungod kay he is set apart from his creature. Muna ang meaning sa sanctification. Pero lagi ang atong kuan diri, ang atong gina-drive dinhi mauna nga duna na gyud kana nga principle sa tawo nga naluwas na. Usa ka contradictory sa dihang tawo moingon nga naluwas na siya or naa siya assurance of salvation, eleksya, and yet ang iyang kinabuhi is unsanctified. Wala siya na-applyan sa sanctification sa Holy Spirit. Wala ma-actualize, no? Wala i-realization sa Christian life sa iyang kinabuhi. So dili katuohan nga kana siya tinuod. Okay, so other than that, nababaylain nga atong mga pangutana. Yes, Pastor Aris. Kung Pastor, i-connect lang siguro na ako sa akong nasabtan sa discussions karon ba ang kanang the quickening of the dead. The concept sa regeneration sa tao, the same ba na sa katong concept sa paghimo sa Ginoo sa tao sa pag-breathe sa nostril na breath of life? The same ba ang murag concept ana niya sa pag-regenerate sa usa ka unconverted pa nga tawo? Yes, Pastor Aris, naagi siya similarity. Although mas worse kining spiritual death kaysa katong formation lang ni Adam sa dust. Mas worse kining second death nato. Kay ang atong si Adam sa iyang pagkamatay is walay iyang wala enmity nga nahitabo tali kaniya o tali sa Dios. While sa ato sa second death nato is naay aggressiveness nato. Ay principle of
murag aggressive enmity against God. So kanara ang diferensya, pero ang ang hulagway, ang picture halos-halos parehas nga dunay new life nga gi-impart sa patay nga Okay. Nagpan mo ko pastor kato nga last Sunday, yan akong gi hinihini mo ko basa niya. Dito ko nag-drive in. So liti lang karon habang naminaw ko nimo ni murag ni crop up lang sa akong mind ang concept sa pagpikin sa usa ka unconverted soul. So just like sa pagpikin sa life ni Christ sa ding namatay sa dito sa tomb. okay. Tapos after that ni murag nakuha po na-connect po nako ang katong sa istoryahan karon tapos sa John 15:3 katong sa you are already clean by the word. So gigamit niya ang word sa pag sanctify po sa tao. Ana ba na Yes. pastor? Yes. Yes. After sa atong regeneration, usa sa mga ihatag sa ato nga privileges o benefits mao kini ang sanctification. Automatic kana nga gihatag kanato pinaagi sa pag-aplikar mura bag wond sa samad nga dunay siya tambal gi-apply sa wond ang tambal. So sama na gihimo sa Holy Spirit nga diya sa tao nga gi-regenerate niya, iyang gi-apply ang principle sa sanctification. Thank you, Anytime. pastor. Okay. Thank you, pastor. Okay, way sa pa yan.